Sa video nga kuha ni Bing Rose Negrosa, makita nga adunay gidumog nga tao, ang pulis o ang mga pulis auxiliary. Diin, ang maong tao nasakpan matod pa nga nangawat nga nahitabod sa GSIS Heights Matina Crossing ning Dakbayan sa Davao pasado alas 10 Domingo sa gabi. Nasayran nga mong individual usa ka 16 anyos nga lalaki kinsa nadakpan nga nangawat og stroller sa usa ka balay. Atod pa ang maong stroller alang unta siyang 4 ka bulan nga anak. Siya problema sa financial kay di daw siya makapalit ani nga butang para sa iyang 4 months old mo nang naisip niya no una niya iyang kawaton para sa iyang 4 months old na siya kapuyo nga 16 years old. Nasayran nga misulay pa kini og sibat apan naabdan kini sa mga otoridad hinungdan sa pagkasikop niini diin gituhuan usab nga hubog ang maong minor de edad. Gibutya karon sa kapulisan nga walay record sa pagpangawat ang maong minor de edad. Dad sir no dili na to i-tolerate para makabalo sila nga ilang ginabuhat is dili maayo. So sa kasamtangan, giendorso na sa Women and Child Protection Desk sa Talomo Police Station ang maong minor de edad alang sa tukmang disposisyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.